Kining pangulo sa sinagoga nga si Jairo, wala na siya laing paingnan, wala na siya laing solusyon nga makitaan nga mahatagan og bag-ong kinabuhi kining iyang anak. Siguro una gibati niya ang kalisod tungod kay nakita niya nga naglisod na ang iyang anak nga babae nga pinangga kaayo. Unya dunay miabot nga balita nga patay na gyud ang bata. Apan si Kristo nagpahinumdum kaniya nga dili siya angay mahadlok, nga angay siya musalig sa Ginoo. Ug mao kini ang iyang gihimo mga igsoon. Mausab kini ang gipakita niining maong babae. Wala na siya laing paingnan. Apan ang iyang pagtuo nagsulti kaniya nga bisan mahikap lamang niya ang bisti ni Jesus, siya mamaayo. Kini maong mga panghitabo mga igsoon, nagpahinumdum usab kanatong tanan nga doon na kita'y angay nga duulon, tawagon og adtuan nga andam mo kuyog kanato diha sa atong mga gikinahanglan. O mga igsoon, dili kita layo sa mga maong panghitabo. Mahitabo usahay kanato nga kita maanha sa seryoso nga mga balatian. Gani kining maong babae, nahurot na lang ang iyang salapi sa pagbalik-balik sa doktor. Apan wala yun siya maayo og misamot pa ang iyang kahimtang. Sa iyang unang-una, sa iyang kasing-kasing, ang solusyon walay lain ang Kristo nga iyang nailan. Si Jesus nga nag-ayo sa uban. Mga igsoon, mausap kini ang dalan nga gitudlo kanato karon. Ang dalan sa pagsalig o pagpadayag sa atong pagtuong ngadto ka Kristo, nga siya ang atong manluluwas, nga siya ang makahatag kanatong kaayuhan ilabi na sa atong mga balatian. Siya maghupay kanato sa atong mga kagulanan, siya magkuha kanato niya ng mga kahadlok nga naa sa atong kasing-kasing. Sa atong pagpadayon ining santos nga misa, siguro in one way or another, kita usab mahimong paagi para sa uban. Siguro dili man kita directly nga makaayo kanila o makahatag og bag-ong kinabuhi. Apan ang atong presensya, ang atong paghigugma, diindala nato si Kristo og atong naangkon si Kristo sa atong kinabuhi. Ato siyang ipaambit ngadto sa uban. Tungod kay ang pag-ila nila, kung atong mahatod si Kristo og mailhan nila, mao kini ang ilang kaayuhan. Mao kini usab ang magtutol kanila sa dalan ngadto sa Dios. Mga igsuon, atong iampo ilabi na ang mga nagmasakiton. Atong iampo ang atong mga igsuon nga ilabi na naa sa aduol nga kamatayon. Hinaut unta nga ang gahom sa Dios ang motabang moayo kanila aron sila makabalik diha sa ilang kinabuhi ug pagpangalagad. Atong iampo ang tagsa-tagsa kanato dinhi nga unta kita mahimo sa mga instrumento sa Dios alang sa uban. Amen.